Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna maghisgot ta ug moy uluhan sa atong sugilanon, kolon. Ang labing karaan nga dan sa Pilipinas sigon sa atong history books mao ang Dan Colon. Pero kung imong subayon sa mga dokumento, lisod kay matultulan kanu saan nagsugod, kanu saan natukod, ug kinsa kanu siya nanganli og kolon. Pero ang kolon supposedly 149 years ago in 1565 na gitukod ni Miguel Lopez de Legazpi pasinungog ni Christopher Columbus, ni Christopher Colon. Pero ang kolon sa labing uwahi nga mga pakisusi nakaplagan nga nagsugod isip sapa. Gamay mas dako ang sapa kaysa Dan Colon sa karaang Subo. Ug ang sapa gitawag nga sapa sa parian. So gamay rin siya kayo nga trail ang Dan sa Colon, mas dako ang sapa sa parian. Sayang sinuwat ni Padre Chirino atong 1595, iyang gihulagway ang sapa sa parian nga moy sa mga sentro sa patigayon dinhi sa Subo. Niadtong higayon gibahin ang Subo ngadto sa tulo ka distrito sib. Ang unang bahin mao ang Community of Spaniards dool sa port area. Yan pasabot sa port area dool sa Kompanya Maritima. So kanang nahimutangan karon sa City Hall, kanang nahimutangan sa Basilica Minore del Santo Niño, sa Cathedral mauna ang teritoryo sa mga Katsila. Ang laing teritoryo katong dito sa Pikas ang San Nicolas. Mao tong gingharian ni Hari Tupas nga gihatag ni Miguel Lopez de Legazpi sa lumad ng mga Subuanon. Adto sila puyo dito sa San Nicolas. Mao tong kasagaran sa mga rebelyon, batok sa mga Katsila o bisag batok sa mga Amerikano dito manukad sa San Nicolas. Kay diya sa San Nicolas ang mga Subuanon nga nahigugma gyud sa Subo o gusto gyud makalingkawas gikan sa mga langyaw. Makatsila man, Amerikano man, mahapon man. Unya, ang ikatulo og labing gamay na community mao ang mga insect o gitawag na og parian. So kadtong mga insect mao diha sa Parian district. Ang banabana atong 1595 ang mga insect diha sa Parian 200 kabuok ang nagpuyo diha sa Parian. Ang negosyo sa mga insect sa Parian nagsentro sa sapa sa Parian. Dili pa sa Dan Colon. Wa pa hisguti ang Dan Colon itong higayon na sa karaang Subo. Kining sinuwat ni Padre Chirino 1595 na niha sa pa 30 years human sa pagdunggo ni Miguel Lopez de Legazpi wa pa hisgot sa Dan Colon. Ang Parian River mao'y gihisgutan. Kanang Parian River sa una hilabihang lapara, labihan niyang lauma. Magikan siya sa Barangay Tinago, adto siya muhuwad sa San Nicolas o sa Ermita. Sa di pa siya mobalik ngadto sa dagat. Muna opposite ang direksyon karon. Kaya ang direksyon karon padong northward naman. Sa una, southward ang direksyon sa Parian. Arimo gikan sa Tinago, arimo dagayday padong sa San Nicolas ug sa Ermita padong na sa dagat. Unsa kalawom ug unsa kalapad ang sapa sa Parian sa karaang Subo, hilabihan kalapad, hilabihan kalawom nga ang mga sampan, ang labing dagko nga mga barko gikan sa ubang kanasuran anha diha mo nabigar aron sa paghatod o pagkuha sa ilang mga produkto nga gipamaligya or gikumpra dinhi sa Subo. Kasagaran ato mga barko moabot dinhi dunay mga produkto gikan sa ubang kanasuran, mobiya sab siya nga nagkarga sab sa ato mga produkto dinhi sa Subo. So hilabihang bisiha anang sapa sa Parian niadtong higayuna. Ang labing karaan nga mga mapa sa Subo nagpakita sa Parian Estero na mao'y gidudahan nga gisubay sa Dan Colon. So kanang porma karon sa Dan Colon mausab na ang agianan sa Parian Estero sa karaang Subo. Ang Colon niadtong higayuna gipangagpas sa mga historians, mura lang siya og trail. Mura siya gamay lang kay bangadan sa kilid sa sapa. Ang sapa gyud mo'y kinadak-an na sentro sa negosyo niadtong higayuna.
Bisan pa kung natabunan na og yuta ang parian. Kay human sa pila ka tuig wa nay nagamit sa sapa, mo tong ni mabaw og ni nagamay na lang siya pagayuhanton na natabunan na lang gid siya og yuta. Pero ang mga negosyante na makahinumdum pa na ang ilang mga katigwangan musultig yun nga hilabihan kalapad og mura og way kinutuban tong tubig sa parian estero sa una. Usa ka negosyante kan sa mga katigwangan nakapuyo gid sa parian niingon hilabihan kalawom sa tubig na bisan ang labing dagkong mga barko gikan sa Siam, gikan sa Arabia o gikan sa China anha diha musubay sa suba sa parian para sa ilang negosyo. Sa dihang namad-an na ang parian estero ug ani kalainan sa ato karong mga sapa ha. Atong mga sapa magkabuni, magkamabaw, magkagamay hantod mawa ang atong mga sapa. Daghang kay tang sapa sa ato ng henerasyon nga nangawa pananglitan kadtong lagun sa Ayala sapa man to karon nawa na gihimo ng Ayala Terraces. So doon ay pipila ka daan karon diha sa Ayala Cebu Business Park nga matag karon og unya maguba kay sapa man na. Unya giingon sa atong katigwangan kung ang elepante kuno sib dili malimot labaw pa ang mga sapa gilngig kuno kaig memory ang mga sapa di gyud malimot mao nang mutultog yung sapa siyang karaan nga agianan. So mao tihalin ni grabe kay baha sa kulon matag higayon nga dunay bunok sa kusog kay uwan kay sapa din as parian ang daan kulon. So kada ko sa tong sa kinaiyahan no anong atong yung gihilabtan kanindot unta ko napabilin tong sapa. Pero mao na ang hinungdan ang mga tao nagkinahanglan mag Pinoyanan. Di man sila makatukod og bahay sa sapa. Kung ang sapa magkabuni, magkagamay, magkamabaw, ilang tukuran o mga Pinoyanan. Mao'y nahitabo sa sapa sa parian. Sa diyang namad-an na siya, ani tumaw ang labing adunahan ng mga panimay sa mga Chinese mestizo sa parian. Kasagaran sila mga panimay, tagpila ka andana, unya way atop ang kinaibabuan nga bahin mura siya gitawag og azotea. Nga lapad kaayo adto dito ilang mga aquarium, adto dito ilang mga orchids, adto dito ang ilang mga labing nindot nga mga tanom. So perting nindutas mga bay sa Dan Colon nga nitumaw human sa pagkabuni sa sapa sa parian. Ang Colon mao na gyud sentro sa mga negosyo sa mga Chinese mestizo dinhi sa ato sa Subo, gikan sa harianon nga mga panimay, inanay ni tumaw ang mga negosyo diya sa Dan Colon. Tuig 1900, ni tumaw ang daghan kayo mga dulaang Binisaya or mga stage theaters diha sa Colon. Ang mga duwa sa entablado sa una nilang Vicente Soto ug uwang karaan nga mga magsusuwat o mga artista anha diha gisalida sa Dan Colon. Hilabihang daghanang mga nindot kay mga salida. Ang mga Subuanon mo anha sa Colon aron mananaw og mga salida. Sumoto ilang source of entertainment sa una diha sa Dan Colon, ang mga theaters sa Colon. Of course, sa pikas nga bahin na gihapon ang mga baligya nga mga asukar, mga abaka, mga panapton sa mga Chinese mestizos, pero wa na ang theater na ang mga entablado na sa Dan Colon mo nahimong sentro sa atensyon sa mga Subuanon. Daghan kay mga Subuanon maglinya diha or mananaw sa mga stage plays sa Dan Colon. Sawa pa pulihi og mga talkies kadtong mga pelikula nga dunay sound in 1930s. Ug sawa pa bombahe sa mga Hapon paggubat na sa 1942. Og in fact, hangtod karon napay mga sinihan. Yes, Dan Colon ni survive hangtod karon. Ang labing bantugan na entablado o theater sa una mao ang Teatro Junquera. Nahimong Teatro Oriente. So kanang Oriente Theater mao na ang Teatro Junquera sa una. Diha sa Teatro Junquera nga gitukod atong 1886. Nabalhin-balhin na og kalain ng mga tag-iya si hantod na panag-iya ni Jose Avila. So ang pamilyang Avila na mo'y na nag-iya diha.
Ang labing bantugan gyud nga duwa ug labing makasasayon nga duwa nga salida diha sa Teatro Junquera mao ang Gugma Yutang na Tawhan na sinuwat obra maestra ni Vicente Soto. Gisalida Enero 1902. Sukad ni adto ang Teatro Junquera nahimo ng bantugan nga entablado ug mao nay bantawan sa mga obra maestra sa mga bantugan kaayong Subuanon nga playwright sama nila ni Piox Cabahar ug Buenaventura Tura Rodriguez. Na nahimo sa politiko ug in fact nahimo yung gobernador sa Subo. Human adto doon na mga sinihan na nibarog diha sa Colon. Ang laing sinihan nga nibarog diha dool sa Colon ug Osmeña Boulevard mao ang Cinema Royo. Ang tag-iya sa Buangan na si Pedro Royo. Bantugan kay ito ang Cinema Royo kay siya kinabaratuhan nga sinihan sa Tibok Colon. Ang ubang sinihan sama sa Teatro Oriente, ang ilang pulta si 20 centavos. Ang Cinema Royo, ang ilang pulta 5 centavos ra. Doon na gamay problema, ang ilang lingkuranan way sa diganan. So malingaw ka sa imong pelikula, magkalimot ka, mahayang ka, kayo may sa diganan ang imong lingkuranan. So murang monoblock to save sa una, ang mga lingkuranan sa Cinema Royo. Pero ang Cinema Royo mao paborito na aduas mga Subuanon basta doon ay boxing. So gawa sa mga pelikula, gihimo sa ito niyang boxing gym ang Cinema Royo. So daghan kay mga boksidor adto magsinumbagay sa Cinema Royo. Ang ikatulong sinihan na natukod diya sa Dan Colon sa karaang Subo mao ang Vision Theater. Gitukod ni Agustin Hiresa. Pero na kontrobersyal ning Vision Theater pagtukod kaya pasad si Pulos Manhubo nga mga babay, yung karaang mga Subuanon di pa man makadawat adto. Perting gubuta nganong mga hubo nga babay ang pasad sa Vision Theater. 1938 nakahimong kasaysayan ang Vision Theater Sib kay siya'y nakasalida sa 11 Cebuano nga talking motion picture. Ito ba 11 ning Cebuanong pelikula na dunay sound na makatingog ang mga artista. Mao ni ang pelikulang Bertoldo Baludoy nga gi-premiere diya sa Vision Theater adtong 1938. Sa dihang hapit na muulbo ang gubat, dunay mga huhunghihong nga musong na mga Hapones. Gisaraduan ang Vision Theater o gihimo ng headquarters sa mga pwersa sa mga Amerikanhon o mga Pilipinhong mga sundao na nangandam na sa pagsukol sa mga Hapones. Mauto pag ulbo sa gubat, ang Vision Theater mo yuwa bubahi. Kay mo may headquarters sa mga Amerikanhon o Pilipinhon nga mga sundao. Pero ang tanan hastang Teatro Oriente, hastang Cinema Royo, ug mga building sa Colon na patag, na lupog, na sunog, kay gibombardiyuhan sa mga Amerikanhon aron dili magamit sa mga Hapones pagpaspas sa ilang invasion dinhi sa Subo. So sa mga Subuanon pagkadungog nga mo atake na mga Hapones, nagbitbit na sa ilang mga butang, nagdana sa ilang mga sinina, nagdana sa ilang mga baon ng mga bugas. Gipakaingon lang pila ra ka adlaw ang gubat. So pila ra ka sinina sad bang ilang gida. Naabdag 3 ka tuig ang ilang pagbakwit. Ngadto sa Bagatang Subo, ngadto sa Amihanang Subo, ngadto sa Kasad pang Subo, diin sila abot na silang buhol. Ug sa kasilingan ng mga isla aron makalikay sa haskang grabiha ning wa gyud nag-expect ingon ato ka grabe ang gubat dinhi sa Subo. So pagbalik na nila human sa gubat 1942 to 1945, ang mga na nag-iyag bay des Colonsim, pagtanaw sila mga bayan nga patag na sunong dawa na magtukod pagbalik sa ilang mga Pinoyanan. Nakahukom sila mo, puyo sila somewhere else. O ang ilang mga luna diya sa Colon, ilan ang gipa abangan or ilang yung gibaligya ngadto sa mga business establishments. So after the war, lunlun negosyo na wa na mga residential houses nga nibarog diya sa Dan Colon. So human sa gubat, ang mga sinihan na sad mo dominar sa Colon. So, mga theater man to before the war, paghuman sa sinisib, paghuman sa gubat, mga sinihan na ani tumaw. So, gawas adtong Teatro Oriente o Vision Theater na mo'y nahibilin. Doon ay laing 20 pa ka mga sinihan nga natukod sa Colon, human gyud sa gubat. Ang musunod mo'y bag-o mga sinihan diya sa Colon. Cebu Theater, King Theater, Lane Theater, Majestic Theater, Star Theater, Venus Theater, Premier, President, Cinema, Eden, Superama, Cinerama,
Ultra Vistarama, Seven Arts o Victor Theater. So sa mga Subuanon, wa may laing tinubdas kalingawan. Yung humas gubat, nahupay in town, ilang kahadlok sa gubat, sinihan. O ilang giadto. So kakita sila mga Hollywood films, kakita sila mga Chinese films, o kakita sila sa mga local films. So sa mga pelikula nila, Talyok Bacalso, katong karaan kaayong mga Subuanong pelikula nila, Gloria Sibilia ni Matt Ranillo, diha makiti sa mga sinihan sa Dan Colon. So nausab ang Dan Colon human sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Itubo pag-ayo ang mga negosyo diha sim. Gikan sa 1950 hangtod sa 1985, gibanabanang kapin sa usa ka gatos ka mga negosyo ang nanguhong. Parte naghana diha sa kinapusuran sa Dakbayan sa Subo ang Dan Colon. Maglakaw ka, usa nimo kalingi restaurant, sunod nimo lingi, uy bakery, sunod nimo lingi baligyan og sapatos, sunod nimo lingi iprinda na ang imong lahas. Mahimo ka mag-shopping sa Colon. Bisag asa ka sa Colon na ay imong mapalit, na kay makaon, na kay magustuhan. Usa sa labing bantugan kay establishmento diya sa Colon, amot na hinumdum pa mao ang Elite Bakery. Katong Elite Bakery, sigon sa mga karaang Subuanon, ang lamian kay itong ilang mga pan, pero ang labing lamian gyud nila nga pan mao ang ilang French bread ug ang ilang ube jam. Ilungtad duhang to dekada 80 ang Elite Bakery sa Pamanira. Ang tag-iya atong Elite Bakery mao ang mga Osmeña. Ang laing paboritong kananan, dili gyud kananan pero palitanan ng mga pagkaon, mao ang La Madrid Cafe. Ang La Madrid Cafe nagsugod isip popcorn shop, murag popcorn stand. Nagpaduol siya sa mga sinihan sa Colon, aron di pa kamo tan-aw sine, palit kag popcorn. Din magkaitan og pelikula usap ka og popcorn. Di dako pag-ayo la negosyo kay lami og ilang popcorn. Hanto ni branch out na sila, baligya na sila ice cream, baligya na sila halo-halo, baligya na sila uban pa mga tamis nga mga pagkaon. So ang La Madrid Cafe mura siya tamis. Mura siya og mao teritoryo sa mga dessert sa karaang Subo. Ang mga politiko di man pabintaha sim, ang mga maritis nga mga politiko, ang mga sakop sa media, mga interview ng mga politiko, na sila istambayanan diha sa Colon sa una sib, gitawag og Chocolate House. Dool sa Esquina Colon o Pilais. So diha ang Chocolate House sa una. Mag-istorya kuno itong mga politiko o ang ilang mga aliado. Mahitungod ni Sir Hing, mahitungod ni Cuenco, mahitungod ni Dorado, ug sa uban pa nga mga politiko din sa Subo, gikag buntag hangtod udto, hangtod hapon, hangtod lang gabi, maglalis to sila, magdipati to sila diha. Kinsay ngilngig nga leader sa politika din sa Subo. Dayon nasira kadtong Chocolate House og natukod na ang Eddie's Log Cabin. Dili na sa Colon. Ang Eddie's Log Cabin dito na dool sa Pantalan sa Subo. Ang Eddie's Log Cabin sa Guaro murag na sa dito nasira na sab. Ako nahibawa ng Eddie's Log Cabin nahimo ng Eddie's Hotel. Pero mao gyapon ang mga putahe gyapon ni Eddie Wolbright may giserve. Pero nana sila dool sa Redemptorist Church sa Midtown area sa Dakbayan sa Subo. So adto dito mga politiko, adto dito ang mga istorya sa politika. Sa gikan sa Chocolate House nahimo ng Eddie's Log Cabin. Pero ang giisip-sip na boom sa Colon, ang kinapungkayan sa kabantog sa Colon mao ang dekada 70. Kay sa 1970s nanguhong ang daghan kay mga department stores diha sa Colon, sama sa Gazini Plaza, Metro Gaisano, Gaisano South, Gaisano Main, Fairmart, Gao, Rositas, ug daghan pa kaayo nga mga tindahan nga nanguhong diha sa Colon. So ang Colon nahimong lifestyle capital sa Subo. Si Dr. Iris mahinumdum pa before kuno ining mga giisip naman to lang nga mga bakya na to nga mga tindahan kadto kunong Otis Bazaar. As kang gilgiga pa kuno ato mga tindahan diha sa Colon sa una. So malampuson kay isip ang mga tindahan diha sa Colon atong dekada 70. From 1950s to 1980s, nisaka pag-ayo ang commercial activity sa Colon. So mao to'y gitawag nga glory days sa Colon. So kung imong ikumparar ang karaang Colon sa ubang kanasuran, ang Colon kuno sa una murag Hong Kong. Adto ka makakaon, adto ka dito mga adto ka dito mamalit og sapatos, adto ka dito mamalit og groceries, adto ka dito mamalit og bugas, adto ka dito mamalit og uban pa nimo nga mga panginang naas Colon tanan. Maggawas-gawas lang ka. Dili gyud siya usa ka mall pero nagkalilain nga mga tindahan, nagkalilain nga mga baligya ang imong maadto.
Elsewhere in Cebu City, ato na lang sa ning ipuno, wa na ni sila sa Coron, tingali mahilomdom pa mo, dungan-dungan diya sa Coron, ni sikat pag-ayo ang Southern Flame sa revolving Skyview Diamond Tower para sa night clubbing o disco dancing. Unya, ang kasagarang mga kananan sa una, mga og chicken mami o siopaw ana sa Fuji Tea House. Sa karon mao na Gaisano Metro. So Fuji Tea House din ang nahimutangan sa Gaisano Metro karon sim. Unya, makapalit sad ka dito sa Cinderella, Chiquito Bazaar, Senya Ping, Paulinos, Atin Supermart, Felcris, Intings Grocery o Jake Grocery. Dili na ni sila sa Coron. Unya, mahinumduman sab ang uban pa nga mga establishmento diya sa downtown area, naglakip sa La Suerte Bar and Restaurant, El Tesoro State Fair, Visayan Restaurant, Manila Restaurant, so ganahan kay ko ini mga pagkaon nila, International Rice House, Cebu Majestic Restaurant, Snow Sheen, Swang Cafe, Dinghaw, La Fortuna, Happy Mart, Lao Eng Chong, Gazini Plaza, Ever Shoes Emporium, Shanghai Bazaar, Gilmore Tailoring, Stag Clothier, Happy Emporium, Biema, kainom-nom ko ng Biema, Omerco, Fair Deal, Electrical Supply, Tagalog Hotel, Apollo Hotel, Pinehurst, ug daghan pang uban. Pero pag-abot sa dekada 80, hantod sa sayubahin sa dekada 90, ang Kalikolo na usab na. Ang mga building karaan na, ang mga pintal nga pagpag na, ang mga vendors, di ba, nitumaw na. So di gawa sa mga tindahan, daghan na kay ang mga vendors nga nitumaw, nagkahugaw, puno ang Coron, nagkasamok ang Coron. Ang trapiko perti ng huuta. Mutong ang Coron usahay i-two-way, usahay i-one-way, higayon ang Coron gisiraduan sa pedestrian traffic na lang, ang usab-usab na lang mga lagda diha sa Dan Coron. Hangtod na nagkagamay ang mga mamalitay diha sa Coron. Ang mga malls, mas bantugan nga mga malls, wa na sa Coron, nibiya na sa Coron. Natukod ng SM, natukod ng Ayala, natukod ng ubang mga tindahan sa ubang bahin sa uptown area. So na katap na ang isaka na ang development sa Dakbayan sa Subo, wa na sa downtown, niabot sa midtown, hangtod niabot na gid sa uptown area. Karon to nas bukid ang mga development sa ato sa Subo. Di-deteriorate ba ang Coron? Dili ni first time na nahitabo ni sa Coron. Timan sa panahon sa Parian, sa dihang nagmingaw ang negosyo sa mga insect, kay ang Manila na nahimong sentro sa negosyo, nagmingaw sa Bangkolon. Mao to hinungdan nganon nga napapas ang sapa sa Parian kay wa na may mogamit sa sapa sa Parian. Ang mga barkos China di na mamubot ni Subo. Kay ang tanang mga produkto adto na mas Manila. Mga produkto gikan Subo ug sa ubang probinsya nga i-export sa ubang kanasuran mo agis Manila. Ang tanang produkto gikan sa Manila i-import dinhi sa Subo mo agis Manila. So nawani gid sa passing ang Subo. Hangtod na gibalik ang atong international trade, katong giapil na ta sa galleon trade, hangtod nga doon na tayo atong kaugalingong mga international ports dinhi sa Subo. So maybe ang Coron dili pa nimo iyang katapusan. Tingali kabahin lang ni sa iyang evolution. Naglaylay nang iyang dagway. Sus dihay time na ang Coron gidominahan sa mga tartanilya, mga bisikleta. Wa pay mga sakyanang dunay makina sa Dan Coron sa una. Karon pulos na di makina. Wa na gi tartanilya ang ikita. Dunay pipila lang ang mga bisikleta ikita diha sa Dan Coron. So nag-evolve pa ni ang Coron. Wa ta kahibawon siya ang latest nga evolution. Sa wa pay gubat, mga stage theaters ang nidominar sa Coron. Human sa gubat ang mga sinihan, mga kananan. Dekada 70 ang mga malls, ang mga dagko nga mga tindahan. I don't know, unsay umaabot pa sa Dan Coron, sa umaabot pa nga katuigan. Unsay imong paboritong kasinatian sa Dan Coron? Unsay labing halandumong panghitabo sa imong kabatanon sa Dan Coron? Mahimo ba imong itampo diya sa atong comment box aron nga masumpay ug mahingpit kining atong sugilanon karong hapon nga nag-uluhan Coron.
Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon nga pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, Bing Bing Girl. The CB Girl, pati inita man diri sa among nahimutangan ni Bing Bing Girl.